Si Miduda makuha ni. Video man eh. Wag yun ay ko masayop. Video yun ay ning mananap ang anim mo eh. Maayo ni kay para makahunat ko ba? Makahunat og bulhot ba? Angaw eh, angaw eh. Medyo simi maipit juga ani. Kaya nag-awat-awat ka ni Dungkoy. Angan ni mo, angan ni mo. Medyo simi tagilid ko karon ba? Kaya akong mga followers, medyo taga-Arab country man, angaw eh. Di ba sila makasabot sa akong vlog? Angaw yun eh. Ug na po'y nag-apil-apil diya po. Diya sa comment section, nag-comment sa akong vlog. Katong nagpalupad kog drone ba? Angaw eh. Nag-apil-apil gid siya sa comment section ng mananapan, no? Pagkahinawayon ra bagid kayo niya. Angaw eh. Gignan kog bubo. Bubo kuno ko. Kung magpalupad kog drone, dili ko kuno ko mag-video. Ingon siya. Angaw eh. Medyo simi na ipit ko adto. Simi na pinding yun ang akong pagkasikat. Simi, wa na gud mo follow sa akong page ug sa akong YouTube channel. Angaw, angaw. Kasi may naka-liaso sa akong pagkasimi sikat. Angaw gud nimo yang. Pagkahilabtanon gud kay nimo. Medyo simi na luya gud ang akong panglawas adto no. Kay grabe ninyo kahimantayon. Maghimo mo glaing kanang dili mo makakuan sa inyong isig katao ba angag gid. Medyo simi maipit ka na. Ang nimo oy. Ug kani ako mga followers po. Medyo simi di gyud sila mulantaw sa akong video. Kaya mga Arabo man. Ang mga Arabo, ang eh. Ano man mo palo man mo sa ako na dili man ta kadugo, ang ninyo eh. Dili mo makasabot sa among istorya. Medyo simi maglibog jud ko sa akong Facebook page, no? Ang akong mga solid followers, istoryanta mo, mag-like yun na, mag-comment. Kaya ako man ang mga kaila, mga friends man ako na pure followers man yun ako na. Kaya ako man ang mga legit na mga followers, mga kaila na ako diri sa akong nasod, no? Sa akong lugar. Pero kanang mga Arabo, nga ninyo, oy, medyo simi, di yun mo makasabot sa mong nistoryahan. Medyo simi tagilid yun ang inyong pagpaalo sa ako. Dili na ba mo manglantaw sa akong mga video? Dili na ba yun ako ayaw ng akong pag-vlog? Kaya di man yun mo ko makasabot? Bisa kung saan ako istorya diri, di mo makasabot? Anga ninyo, uy, anga yun ninyo, eh. Ang kusog lang manaway, kaning ako mga kababayan. Kaya ingnon pa kong bobo. Anga niya, uy. Kaya makasabot man siya sa akong istorya. Nang bisa kung saan ako vlog diri nga kuan nagi sayop pero dili ko makapasakit og tao. Sa akong istorya medyo tagilid yun na. Kay maluman ko ang akong mga followers, mga Arab, taga-Arab country, angaw yun ninyo, angaw yun ninyo. Kaya nag-follow man mo sa akong page. Wag ko na nahihanglan ninyo, angaw ninyo, di man mo kasabot sa mong inistoryahan, good. Siyempre, kipalubak na mo. Isip, bayad. Ana, raman na. Lisod kayo kung dili ko mo balos, no? Balos, jug ko.
og palo gani mo sa ako nga wa mo kaila sa ako. Anga gyud ninyo eh. Medyo tagilid yung taan ba? Ipabarangay ko kamo. Pabarangay ta mo. Pataka-taka ra mo palo sa akong page. Anga ninyo eh. Masok ko si dungkoy ninyo ana. Si Kuya GY ba gustong Benz. Nag-awat-awat ra ba ko sa iyang style nga. Magamit og tostos. Nadili mo aso anga, uy anga gyud kayo eh. Medyo maipit jud ka. Oh, mag-shout out bugod karon, mag-shout out ko karon. Mag-shout out ko diri sa Surigao City, entire Surigao del Norte, ug sa Dinagat Province. Especially sa Misamis Occidental o Sami City. Ang akong lugar nga natawhan adili day. Wala ko nataw sa Osami City, di ako nagdako. Ang akong lugar na natawhan, Zamboanga del Norte, no? Raba, gudod, Zamboanga del Norte. Medyo makatakot yun yung kagaw nitong Beans, no? Huwag nitong koy. Makatakot yun ang ilang gaba, angaw eh. Medyo ako naipit yung kuha ninyang tostos nga mo aso, anga, yun. Medyo tagilid yun kay ka. Palagat-lagat pagkagmata para mahadlok ang imong mga followers o mga viewers, di na magpalo. Utroha pa nagpaglagat ng imong mata, di gayong ka musikat, angan nimo, uy. Utroha na imong kalaki, ha, kanang maglagat-lagat sa imong mata. Kaya yung kay angay lang taon, angan nimo, uy. Medyo gisingot ako sa akong diskurso diri sa tubangan sa kamera ba, anga, yun, uy. Medyo tagilid yun mo, ana.